Nagbangutan ang iyang pamilya o mga suod nga higala sa kamatayon sa ligi sa drama o komedya nga si Esteban Escudero. Usa sa naglisod pagdawat sa iyang pagtaliwan mao ang iyang partner o sa dugay ng pahigayon sa drama nga si Goliath. Ano ang report ni Chona Carion? Napuno sa emosyon ang unang adlaw sa haya ni Talisay City Councilor Julian Bacos Daan, 74 anyos. Usa sa labing unang miduaw sa iyang haya diha sa punerarya, maong iyang partner sa natad sa komedya ug drama nga si Alan Acorda o mas na ila nga si Goliath. Wa magdugay sa haya si Goliath kay naglisod pa kini pagdawat sa kamatayon ni Teban, kinsa iyang hulagway nga dili lang katrabaho kundi iyang giilang amahan. Si Konsehal Daan namatay pasado alas 4 kagahapon sa hapon human na confined sugod ni atong Lunes kay giatake sa kasing-kasing. Matud sa iyang anak nga sud gawas na sa tambalanan ang iyang amahan ug gani magdialysis na siya katulo sa usa ka semana. Gani ni atong Lunes gidialysis pa siya apan nagluya gihapon. Ano pag-abot ko naman gyud heart man. Yan, ana naman ang doktor sa heart nga di na gid siya makatabang pa, di na ta ka-open kay gi-bypass na, gi-angioplasty, tambal na lang gid. So katong pagka-stroke niya utok man. So makaila pa siya pag-admit. Antod dagay-day nagkadlawon pag di na sa kabuka ang mata. Si Teban napaubos na sa triple bypass ug angioplasty. Gidugang ni Lester nga usa sa nakastress sa iyang amahan mao ang pagka-hospital sa asawa niini nga si Provincial Board Member Yoli Daan kinsa gipaubos usab sa dialysis. Gikatakdang mugawa sa tambalanan karong adlaw si Bukal Yoli Daan. Goal gid siyang mama. So mga tanan sa nako, kumusta mama nimo? Ko okay lagi pa di na ko masulti okay lagi sa mama. Wagi problema. Moto sa iyang unahon na nganon okay nganon di pa man kagawas kay doon na magigiayo pa kay si mama na infection ba. Si Daan adunay duha ka mga anak kinsa mihulagway nga buutan ang ilang amahan. Kung unsa siya kabungis-ngis o komedyante sa gawas, seryoso kini kaayo sud sa ilang panimay. Kuan siya nga pagkatawa kakuan mong dulpi nga ingana kasimpol di magtingog. Kuan gyud siya as in silent person nga naras balay na mga bata na kuan moduol lang mga bata mahangop niya pero ang ngayon nasa ang unahon na unsay i-type unsay suwato niya para sa drama. Uban ni Marlon Melgaso, Chona Carion, Balitang Bisdak.